Mga millennials, kinsay nakahinumdum sa usa ka segment sa Magandang Gabi Bayan way back 2003 about sa batang babaeng itom na nitabok og kalit sa dalan ug nakuhaan sa video. Mauni ang naghatag og kahadlok ug lain na mga damgo sa parehan nako na batang ako sa una. Karon atong susihon kung nasulbad na ba kini or basig mao ni ang pinaka-konkreto na ebidensya na naay mga espiritu o mga laing nilalang na di pareha sa ato. Pero bago ta magsugod kanina page kay it's all about paranormal encounters, UFO sightings, mga nawala na tao na dili ma-explain ug tanang bizarre moments na nahitabo sa lain-laing parte sa kalibutan. Kung trip ninyong inani mga topic, just like and subscribe. So sa walay daghang istorya, mauning mga panghitabo. Sa Miyerkules sa buntag, May 7, 2003, nagpaligas si Joseph sa ilang subdivision sa Barangay San Francisco, Binyan, Laguna. Paghuman sa opening sa liga, gidala ni Joseph ang mga bata sa Pika Subdivision kung asa ginatukod pa ang mga bag-ong balay ug didto sila nag-basketball practice. Niuban ang 12 ka bata na ni-range ang edad sa 8 to 12 years old. Nagsugod na og dribbling sa dalan ang mga bata. Kining lugar kay puno og kahoy ug hayahay ang hangin. Si Joseph kay naay dalang video camera ug ginavideohan niya ang mga batang nag-basketball practice. Ang uban ga jogging, ang uban ga push up ug nahuman ilang basketball practice na walay kakaiba na nahitabo. Ug sila tanan nanguli og malinawon. Pero pagkagabi, while gina-transfer ni Joseph ang mga video sa VHS, naay nabantayan si Joseph sa usa sa mga video ug siya kay nisyagit ug nanimbawt iyang balahibo sa kahadlok sa iyang nakita. Ang nakita ni Joseph sa usa sa mga video footage kay usa ka batang babaeng itom na nikalit og tabok sa dalan. Gislomo ni Joseph ang video footage ug di jud niya maklaro ang naong. Ang ingon ni Joseph kay sigurado siya na while ginakuhaan niya og video ang mga bata ay walay laing nasagol na tao sa ilang basketball practice. Ana si Joseph, kung nakabantay lang siya og kakaiba sa lugar o sa video, siguradong fokusan to niya og kuha gamit sa iyahang video camera. Pagkabuntag, gitawag ni Joseph ang mga bata. Gitapok sila para ipakita ang video footage ug nanimbawt ang mga balahibo sa bata ug nahadlok tungod sa ilang nakita. Niistorya ang mga bata na wala daw sila kabantay sa batang babaeng itom na nikalit og tabok while sila ga basketball practice. Pero ni ana ang mga bata na katong mga orasa kay naa sila na feel atong lugara na murag naay nihikap sa ilahan na bugno kaayo na kamot. Ana pud ang mga bata basig na disturbo nila kung unsay mga nilalang na naa didto kay saba po daw kayo sila atong orasa. Gi-confirm sa mga tao na nagpuyo dool didto o ubang barangay officials na naadyoy mga nagaparamdam didtong lugara. Ni-share ang usa ka barangay tanod sa iyang na-experience na kababalaghan didtong dapita. Mga bandang alas 12 sa gabi, naa sila nabantayan ng mag-ina na nikalit og tabok sa dalan. Natingala sila kay ngit-ngit manggod ditong dapita og basig maunsa sila. So ilang gigukod, abi nila na kaya ra apson o gukod, pero natingala sila na nikalit lag kawala ang mag-ina sa ngit-ngit. Naapod isa kahigayon na while roving ang mga barangay tanod, naa sila na dunggan na naghilak sa kasakit na murag napasakitan. Iisa-isa nila ang balay na walay tao para makita kung asagikan ang saba, pero wala nila nakitaan kung asagikan ang naghilak. Ang giingon sa mga residente kay bag-o daw to gihimong sa division, palayan daw to sa una, daga kakahuyan o ginilabayan og mga patayng lawas. Gipatanaw sa video experts ang video footage para mahibal-an
kung naabay editing na nahitabo or unsa ba jud kaha ni. Ana ang eksperto, walay edit na nahitabo ug sigurado ni agi ang batang babae na itom sa dalan. Pero natingala ang eksperto na nganong walay shadow ang batang babae na itom pagtabok niya hangtod karon kay wala pa nasulbad kung unsa jud tong nakuhaan sa video. Tinuod ba to or dili? Wala ta kabalo. Pero ang sigurado lang, walay mawala sa tua kung maghatag ta sa ilaha og respeto. Para dili nato sila madisturbo, i-apel nato sila sa atong mga pag-ampo ug mag-amping ta kanunay. If trip nimo og mga dark, strange og mystery stories na pareha ani, nagarelease ko og video once a week. So like, share and subscribe ug kung na kay mga suggestions ng new topics, just comment down below. Salamat, dalaygon ang Dios ug mamainit na ta. Ang video ng isang taong maitim na nagrehistro sa kanilang camera. Hindi nila kilala ang nasa video at lalong hindi nila nakita ito noong araw na sila ay pinupunan habang masayang magkakasama. Medyo madagdagan naman ng mga bata. Laro nila practice yan. Dadaling ko sila sa isang lugar na yung walang masyadong tao na yun talagang doon lang ako nakapokus. Tignan ko lang sila isa-isa gano'n. Wala akong nakita na isa man dumaan na Upang makatiyak pa sa mga bata, bago pa man nila makita sa video ang dumaang babaeng maitim, ay may naramdaman na silang kakaiba na mga sandali yun.